ang atong ebanghelyo ug ang unang pagbasa naghisgot og peligro kaayo nga mga kamatuoran. Una, kining paghimog mga nindot nga timaan or mga lubnganan o kaha mga simbahan para sa mga martir. Karong adlaw do naman roy martir no si San Calistos o sa sikat nga martyrs atong panahon mga 3rd century. Nya mo nang daghan sa kay mga martyrs nga adto ilubong sa lubnganan ni San Calistos. Nahimutag mga kuan para Pedro Calungsod na atay shrine nga ibutang ana Lorenzo Ruiz dagko kay tag simbahan himuon nindot kayo kay lagi atong gipasidunggan. Pero si Jesus misaway sa mga tao nga naghimog nindot nga mga lubnganan o kanato mga musulio ingon ana para sa mga nangamatay nga mga propeta. Nga naman tungod kay si Jesus nasayod sa ilang kasing-kasing nga wa sila motuo sa Ginoo. Ang ila ato gara-gara ra gyud. Kanang pasikat ra gyud ba nga nindotang mohimo kamautang mohimog nindot nga mga architectural structures or buildings. Ana ra, para lang sa atong honor. Ako'y naghimo ana, ako'y gapatukod ana. Pero ang kasing-kasing, wa mahigugma sa mga propeta, wa mahigugma sa mga martyrs, tungod kay wa sad sila mahigugma sa Ginoo. Muna si Kuan, si San Pablo, niingon siya diri sa unang pagbasa, ug mao ni ang usas peligro, dili makaluwas ang pagtuman sa balaod. Unsa may makaluwas? Ang pagtuo. Kamoron, unsa may inyong gituman nganong nanimba man mo? Ang balaod o ang pagtuo? Kusga ko no be? Wa mo mutuman anang balaod nga simba gyud. Balaod ba na sa simbahan? Dili na mo inas yung unahuna nga balaod ra ba na kada Domingo musimba gid ta. Or kung mahimo kada adlaw kay na naman sa roy gitawag og devotion to the Holy Eucharist nga ingon sa nindot gyud musimba ta kada adlaw. Butang na to unwritten law. Kay kaning balaod na may written na ay unwritten kanang gitawag na to cultural law. Kana bang gipractice ba? Pranang balaod ba nga kini mao na gid ni naandan nga mao gid ni ang atong adlaw sa pista. Ana balhinon gani suko dayon. Ngano man? Ngano nasuko man ka? Unsa may imong gitan-aw anang nasuko ka nagibalhin ang adlaw sa imong pista? Ang pagtuo mo'y gatukmo di mo ana o ang balaod? Balaod, cultural law, gitawag nag-custom. Ano bang maing ka? Mauna gud ni naandan. Mauna gud ni. Ana. Anong supakon pa man aninyo? Nya mga suko ta. Mauna ang balaod dili makaluwas kay ngano man kun ato yung gamiton ang balaod masuko man ta. Ako nang yuta diha. Nganong inyo man ang binuangan? Magbuot mo na ako. Ug di ko na iirog akong kural, ako man ang yuta, katungod man anako. Gi. Kiha mo dito, kiha mo. Atubangon ta mo bisan asa. Ano? Balaod mo na. Tutukan man ko ninyo hait kayo. Pero ang pagtuo, lahi. Lahi ang pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Nagsunod ta sa pulong sa Ginoo. Ang importante nato nga matuman ang pulong sa Ginoo. Pananglitan, pista, gibalhin ang laing adlaw. Makaampo pa bakas Ginoo aning adlaw? Nya kun ani sa daning adlaw, makaampo ka. Unya kun mas daghan ang makaampo aning adlaw, nya diri jutay, hay may imong sundod. Katong daghan. Mao bitaw to nga usas balaod sa dedication of the church, di ba? Ga-dedicate man ta adtong July, no? Ang sa to? Atong Sabado, Pitsa 9. Unsay balaod dito sa atong gihangyo dito sa atong kanaganing
simbahan na kon magdidikit og simbahan ibutang gyud sa adlaw nga daghan ang makaapil. Muna ang gisugyot Domingo or pwede sa Sabado, kay ang Sabado sa ato dinhing sitwasyon sa Pilipinas daghan man ang way trabaho, way opisina. Ngano man na aron daghan ang makapadayag sa ilang pagtuo, dili sa ilang tuo-tuo nga mao gining pitsaha ug usbo na ninyo mga matay gyud mo naagi kadaot, naagi dimalas nga mahitabo, tuo-tuo mo na. Tanaw mo, diba, sige na mong duko-duko, sigihang ginagisgot, sigihang ginagisgot. Ako lang nang gipatinaw ba, kay usahay manggod, ang naggawas nato, mao ang atong balaod, dili ang pagtuo, kanirong atong pagpanghatag og bugas, nga tag 5 kilo, ngadtos mga kabos natong mga kaning kaigsuonan dinhi. Unsa man ni, balaod ni o pagtuo? Depende na. Ug ako ng balaod, kay balaod ng siyano. Ngunang nang hatag ta. Why ayo? Pero kung balaod nas Ginoo nga nag-ingon, pakana ang gigutom, ug mo na itong gisunod, okay kayo. Yung sa may resulta, kalipay. Hasta ng mga nagtinukhangay, way mga kasal, ang ilang anak ma-ospital, ari lagyapon dangop na to, kinasal mo, wapa lagi pader tabang, ilami pader, bisag wapa mi makasal, nako, sus. Napay magsigig pangayo na to dinig bugas, ga-regular na lang, nidaghan na rabahin noon, nako, unsa manis, ang bata pader, wag yun tayo malugaw, nako, ako di gahimo ng bataan. Nganong ako may inyong pagastuon, pakanon anang inyong mga anak, nga wa man ko katampo, anak. Tanaw sa nakusnaong, di man sa kugana. Di nalasag kumutampo. Sorry, kahinaway sa kuda. Kana bang, ano yung magsigiyang pungad, pangayog para ipakaos anak, diaper sa anak, tambal sa anak, hasta pa sa para modules ilang anak, ari pa mangayog requirements. Ako, hasta pagpa-eskwela yung mga anak, ako lang yapon. Paanak naman ko. Pero kani ba siya, maulang ni atong tubagon kay ganing di man ta, wa man ta regular income. Ang gobyerno mo ay nagsigig dawat og taxes, og mo na ilang commitment to make structures. Nya human dayon og kinsa man didto ang kanang tabangonon ato sang suportahan. Mo nang ang simbahan support sa atong gobyerno. Support sa atong balaod, tigkupot sa balaod, pero di ta magpailawom sa balaod, pagtuo ding ato. Nya unsa may pagtuo? Pakamatyan nato ang pulong sa Ginoo. Atong pakamatyan. Pananglitan ang gobyerno naghimo og rehab center para sa mga adik. Inighumag rehab. Unsa man? Mudawat kas adik. Sama nang gikan sa rehabilitation center na gitawag og CPDRC. Mugawas sila didto. Mudawat ka nang ilang gipagawas na. Mudawat dili. Ug di ka mudawat, labi na gid tawag manuktok sa imong pultahan. Awa ka mo support sa gobyerno. Labaw sa tanan, wa sa kay pagtuos Ginoo nga nag-ingon dawata sa inyong balay ang mga way balay. Nya pakan adayon ang gigutom, pasuyo pa, waday sir, paimna ang giuhaw. Anong abot man to pasuyo pa, wa na gi tugot. Nya mao na pasabot kita mo imo sa pupo sa dili na maato sa gobyerno. Muna si Mother Teresa of Calcutta, gimahal to siya hapit tanang nasod, hasta si Saint Vincent de Paul, Saint John Bosco, ug daghan pang mga santos nga gihigugma sa lain-laing mga leader sa tibuok kalibutan. Ngano man, nagsapupo sila sa mga tao nga di na maato sa gobyerno ang pag-atiman. Apan ang obligasyon
sa paghimog mga struktura o mga balaod na as gobyerno. Apan tumano nato ang balaod, suportahan ang ilang structures, ang ilang mga programa, bungas atong pagtuo. Sama ng programa sa gobyerno nga reforestation. Kana bang ingon nga ayaw putla ang mga kahoy? Ana? Ang sama na, maayo ng balaora, dili. Pero kung ang kahoy naa na sa taliwa sa karsada or dool sod na siya sa karsada mga 2 meters, nya highway na siya, national highway, nya imong gibutang ang kahoy diha nga nangapaksit na gani ang kilid kay nang kahit ng mga sakyanan, unsa mo na siya? Di na maayo. Hazard naman na. So atong putlon ang kahoy mao na nga atong pagtuo. Putlo nato kay hazard man is kinabuhi, magtanong tagdaghang kahoy didto layo sa karsada, ilis aning ni ang kahoy nga giputol. Ang nahitabo karon lahi man, wa putla ang kahoy nga so diha nya dunay mag-ablig mga subdivisions or magtukod og mga unsa dia centers, siging putol sa kahoy didto sa layo sa karsada, gipang tagod-tagod na gani ang mga kahoy didto layo sa karsada, ni ay kahoy duol sa karsada nga nisod na gyud, wa putla. Nabali ba? Nabali. Mauna ang gitawag og balaod. Kay balaod man, ayaw supaka. Pero hain man ang imong pagtuo na kini hazard nis kinabuhi. Mupakaon mangitas gigutom, din ahino na to i-secured ang mga motorista. Usa lang kaparok ana sa sakyanan, labi na gaduka-duka ang driver, nya na side step siya diri pananglitan skilid ang iyang sakyanan, bangga dahil dito sa kahoy, gadahag pasahirong napo kabuok, patay silang 11 kabuok, kadaghang kinabuhi makalas ana. Nya wa putla. Tuahin on dito yung mga kahoy nga tuas mga bukid, gibungkag pahastang bukid, wa badlunga. Hain man ang pagtuo, hain man ang paghigugmas kinabuhi. Muna ingos Kristo, nagtukod-tukod mog mga lubnganan, pero wa mo mahigugmas mga propeta, wa mo magsunod sa gisultis mga propeta. Ug tuod yun diri sa atong ebanghelyo, nagsigi silang pangitag paagi nga si Kristo kinsa ang propeta sa tanang propeta, ang hari sa tanang hari, ang Ginoo sa tanang Ginoo. Gipangitaan nilang paagi nga patyon, og nilampos gid sila, patay gyud Kristo. Pero kita nga nagtan-aw ang Kristong namatay, niingon sa ta, mao ni kaluwasan. Nya kamo, og patyon mo, maluwas ka mo na, dili. Ha? Oh, latadawa, igo la musmal, ikalay pakamatay pa diri, o gusto katingali, ay lang sa may giapil. Ako agas pagtuo, ngay nighumans kamatayon, tu ay kinabuhi. Matod pa ni Saint Cyprian, nga martyr, ingon siya, kinsagoy makapahadlok nako sa martyrdom, nga grabe kayo ang akong desire, ang akong pangandoy nga makasuod ko sa langit. Kung ang martyrdom maoy straight way to heaven, kinsa may makapugong nako nga musubay ko aning dalana nga ang akong pangandoy langit man. Para ko mangandoy ka mo ari ka San Vicente Ferrer Parish Church, kay mo bisita ka dire. Nya ana man kamuliko anang mayati na iskina yati. Ugikan ka sa syudad mo left turn man ka diha. Nya kay naa may daghang mga hugaw, lapok, pitos, na pay daghang ka parking nga mga habal-habal nga ana nasod sa kuan, pitos na kaayo. Di lang gid ka mo left turn. Kay basig mabag-id ka. Uy, og gusto ka gyud ani dinhi. Left turn diha, hinay-hinay lang. Aron makasuod ka, lisod tuod, pero hinay-hinay lang. Makaambot yung ka diri. Kaya nga naman, di aman diri ang imong desire. Ana, no? Kita magkasinabot kaya na. Sige, manindog na ta.